Diha sa mga tapok-tapok sa usa ka pundok sa managhigala, diha panahona manggawas ang atong mga maayo nga mga idea. Dili malikayan nga managlahi tag mga opinyon, mga sebantiya, hunahuna ug mga abilidad bahin sa maong mga butang. So, sa inga nga pamaagi, daghan pud mga pigayon ug ano ray mga panahon nga managlahi ang inyong tagatagsa ka mga idea ug opinyon. Busa dili malikayan nga adunay panahon nga naay mga debate batok sa inyong mga nahuna ug mga idea ug mga panglantaw sa mga butang. Busa kinahanglan nga adunay respeto sa usag usa. Dili man gid malikayan nga adunay panahon nga naglahi ang inyong opinyon, so kuhay inyong mga idea ug hunahuna ug panglantaw. So kinahanglan irespeto ang idea sa usag usa. Dili sa tanang panahon nga imong idea ug kahibalo permente sakto. Aduna po'y panahon nga masakto ang kay idea o kahibalo sa imong kauban nga gituohan ganing aduna lay hubos nga kahibalo o panglantaw. So, para maangkon ang hapsay ug malinawon nga panagpundok, kinahanglan respeto sa usag usa o kinahanglan nga naagi mga panahon nga majority mas piliyon lang nga idea kaysa imo, so kinahanglan irespeto para sa ingon ni ana maangkon nato ang hapsay ug maayong relasyon sa usag usa sa usa ka pundok, sa atong mga higala ug sa usa ka grupo. Okay, so kinahanglan respeto sa usag usa, taliwala sa atong different perspective, lain-lain nga opinion, lain-lain nga point of view sa usag usa. Okay.